Hello Philippines, hello world, hello mga ka-dear friends. Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. And today, lain na sad nga istorya nga itong idalit kaninyo ug hopefully maganahan mo. And by the way, don't forget to click the subscribe button and the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga itong idalit kaninyo. And of course, sa katong mga nangita, sa mga daanan na itong mga istorya, pwede niyo i-check ang Katabi with Ate Gems YouTube channel. And also please subscribe and also click the notification button. And of course, kung ginasa mo pada sa inyo ang mga kaugalingon nga mga istorya sa kinabuhi nga magahatag og inspirasyon sa itong mga kaigsunan, please send it sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo ang ato ang video description, nasa dito ang ato ang email ad nakapatik. So dito maglangay o gato ng basahon ang istorya karong adlaw. Diri lang sa itong YouTube channel, ang Dear Papa Joe. Ang atong suwat tampo karong adlaw magatuki kabahin sa LDR or long distance relationship. Pinadaki ni sa atong subscriber nga si Francine. Dear Papa Joe, kitang tanan halos naagyo'y fear. Ang uban ay fear of heights, kanang gitawag nila og acrophobia, na ay fear of spider, arachnophobia, na ay fear of water, aquaphobia, so on and so forth. Well ako, napukoy kagalingon na kong fear. Sukat pagyud nitong gamay pa kong bata. Mahadlok ko og kilat. Og dugdug. Well, actually, kinsa man say, di mahadlok sa kilat og dugdug. Labi na og naaka sa gawas. Sama na lang nitong sa kahapon, buwan kato sa Pebrero, and supposed to be ting-init naman unta tong buwana, kay padung na magkwarisma. Pero naon sa ba nga, tibok adlaw naman nun nagwan. Gibalita man gud nga dunay umaabot nga bagyo. College student pa ko niadto Papa Joe ug mao pagawas nako sa university nga akong eskwelahan sa akong kurso nga usa ka nursing. Di kayo kusugang uwan, taligsik lang ginagmay. Unya ngiob kayo ang palibot bisan og alas 3 pa lang sa hapon. Nagdali-dali ko nga nigawas sa gate sa school kay plano nako nga magtaxi na lang kay mahadlok ko nga basin ug maabtan ko og kilat o dugdog. Mas mayo nga naa ko sa sud sa among room sa akong boarding house kung magpangilat man gani. Pero samtang nagpaabot kog taxi sa gawas sa akong school, mao gyud ako nakita nga mura kog picturean og hayag kaayo. Kilat na dito ug after pila ka seconds ni dahunog na dayon sa layo ang tingog sa dugdog. Nahadlok na kay ko, labi na nga wa kayo tao niya itong higayuna. Gusto ko nga mudagan og balik sa school pero uwahay na. Kay nidahunog na og kusog kayo nga tingog sa dugdog nga kanaganing feeling nimo nga murag gikumot-kumot ang kalibutan. Gipiyong lang nako kong mga mata dungan sa pagsampong nako sa kong duha ka mga dunggan. Sa kalit lang nakabantay ko sa kataw nga nigunit sa kong abaga. Unya iya kong gigiyahan balik sa school. Tungod kay nagpiyong man ko, wa ko makakita kung sikin sa tong tawhana. Pero taliwala sa school ground, gibukan ako kung mga mata ug mo ako nakit-an ang usa ka lalaki nga ni tower nako. 5 feet ra ang akong height ug among lalaki naa sa 5'8" ang gitas-on. Naghangad ko niya samtang gilantaw nako ang iyang panagway. Murag pamilyar na ako among lalaki. I'm sure nakit-an na nako siya sa school. Pero passing lang kay tungod sa kadako sa among university, imposible nga magkailhanay ang tanan. Nakasud na miso sa ka-room nga abli pa niya itong higayuna. Diya pa ko nakalma.
ug nagpasalamat ko sa maong lalaki, Papa Joe. Thanks kayo ha sa pagtabang nimo nako. Matod ko pa. Okay, Roy. Kay si bisan kinsa man sa sigurong tawhana nga makakita nimo, mao say buhaton. Luoy man kay katanawon gud nga nagpiyong na imong mga mata samtang nagsapong sa imong dunggan. Sa tanaw nako nimo no, porti gyud nimo hadlok ka. Tubag pa sa maong lalaki, Papa Joe. Oh, mao lagi. Naamang ko'y astrophobia, matod ko pa. Ni katawa o gamay ang lalaki o niya niingon nga, well, wa ako kasabot og unsa na, pero I guess fear na sa kilat o dugdug kung ako masayop. Igor ako niyango sa akong ulo, Papa Joe, ngadto kaniya. Ako day si Ram, engineering student ko. Pila-ila pa niya nako. Ako po day si Francine, nursing student ko. Tubagpod nako, Papa Joe. Yes, Papa Joe, mao gato ang unang encounter namo ni Ram. Magkatawa ko siyang name kay Ram. As in kanbang liquor nga Ram. Sa sunod nga mga adlaw, nagsige na may kita sa school. Wa ko'y ikasulti nga bati niya. He's very gentleman og buutan diri nako. Ug sa ubang tao, maayo sad siya. Kung magkuyog mi unya makaagi mi og mga makililimos, iya gyud ang hatagan og kwarta ang mga tiguang. Nya pamalitan ni pagkaon ang mga bata. Kining mga attitudes ni Ram mao ang nakapasamot sa akong feelings ngadto niya. Yes, sakto mo sa inyong nadungog. Sud sa pila ka adlaw lang namon nagkaila, nahug na dayon ang akong buot ngadto niya. Ug di kay kutob diha. Kay iya man kong gipanguyaban. Unya ako pud siya nga gisugot dayon. Unsa pa may akong dugayan nga ganahan man pud ko niya. Halos kada adlaw mi nga magkita sa school, pero deo sa kaadlaw nga wa nakatunga si Ram sa iyahang klase. Akong gipangutana ang iyang amigo kung asa si Ram. Ila ra man po kong gitug-anan nga tuwa daw sa ilang hideout. Nasya ko sa term nga gigamit nila kay hideout. Murag kuyaw kayo paminawon. Akong giadto ang mga lugar nga giingon. Mao akong naabtan ang usa ka abandonado nga balay sa akong tan-aw walay nagpuyo. Pero diha ko'y nakit-an pipila ka mga lalaki sa gawas. Ang gipangutana usa nila kung naa ba si Ram. Ang tubag nga naa ko no sa sud. Nadiritso na kong sud ug maugi ako ang natagbuan ang baho kayo nga aso sa sigarilyo. Actually, wala na ko masayod sa klase sa baho ang naa dito kay nagsagol-sagol lang. Naipila ka lalaki nga nag-inom. Unya di ba ako bugo nga di makasabot sa akong nakita. Dito pa na ako na-realize nga suyupanan di ay gato maong lugar, Papa Joe. Og dito sa unahan nakita na ko akong uyab nga naghigda sa murag gubaon na kayo nga sopa. Kana-kaning nilabay nas basurahan. Wa din kumuduol kang Ram kay ako pang giobserbahan ang ako nakita niya. Nga dako kay kalahian sing gipakita nako kung kauban ming duha. Ang baba ni Ram nag-aso-aso sing gitabako nga sigarilyo. Unya ang batiis gihinambid samtang nakataas ug nakapatong sa baga so sa kalalaki pud nga dapit sa iyang tiilan. Unya na pay lain lalaki nga naa siyang uluhan, dapit nga nagmasahi sa iyang uu ug baga. Gusto na kong mahibaw-an o sibot pasabot sa akong nakita. Mao nga niduol ko ni Ram. Ug diyang naanak ko siyang tungod, nakita siya nako ug paspas kayo nga nakabangon, Papa Joe. Oo, Francine. Nagunsam ka din eh. Pangutana pa ni Ram nako. Nga murjud og nakakitag abat. Giyapas ka. Nganong nakuyawan man ka nga makakita nako. Tubag ko pa. Nagpangaot sa ulo si Ram. Murag wa masayod sa itubag. Usa ka lalaki ang niduol niya og gisuotan si Ram sa iyang sapatos. Nga kanang mura siya og ganang prinsipe nga gisilbihan sa iyang mga ulipon, Papa Joe. Gibadlong ni Ram ang mga lalaki. Tabi diha. Makamaw ko musulob kong sapatos. Singhag pa niya ni Ram nga to sa lalaki ug dalipod kay nakatubag nga, "Yes, boss. Sorry." Dayon talikod. "Boss? Boss, day ka diri ha? Matod ko pa nga to kang Ram." Ambot anak nila wa ko magsuguan ng ila kong tawag boss. Ya wasa ko magsuguan na nila nga himuon ko lang nga murag hari diri. Tubag pa ni Ram, Papa Joe. "So, unsa man gyud day ka dinhi? Nganong niamang ka diri ha? Sulti ko, Ram." Matod ko pa nga to niya.
Nagpangaot na sab si Ram siyang ulo samtang nagsulti nako nga kung unsa tong lugara which is sakto gyud nga suyupanan di ay kuno kadto. Og dihang akong gipangutana si Ram kung siya ba'y leader didto kay the way nako siya nasakpan mura man og siya mo'y amo nga sinilbihan og gitawag pa siya og boss. Wa gyud amo diri Francine oy. Actually mga amigo na ko na silang tanan. Kinala sila na ako nga tawag ko lang boss kay sa una man good astig-astig lang ko sa pangamot ba unya kapila na nako sila gitabangan kung makita sila kontra. Pero sa una ra to kay sukad nga nagkaila ta og nagkauyab ta nibiya na ko ng mga butanga niari lang yung diri karon kay birthday Bugoy katubang nag-ayos sa liston sa kong sapatos ba mo to siya si Bugoy. Gitawag padayon ni Ram katong lalaki nga inganlag Bugoy. O Bugoy, sulti si Francine kung unsa rong adlaw para di siya makaingon nga namakako niya. Ug matud pa ni Ram nga to kang Bugoy. Ko anday ma'am, birthday nako ron. Pagangkon pa ni Bugoy, diri ka nako unya pinaduko-duko pa kunuhay kay nauwaw siya nako. Ako pa siyang gingnan nga, happy birthday. Pero kung imong birthday ron, nganong gisuotan nimo sapatos si Ram, dapat si Ram ang musilbi nimo. Tubag ko pa. Naanda na magud namo diri ma'am nga silbihan gud namo si Boss Ram kay labi na namo siya. Ang ubang mga bata-bata ni Ram nagpananaw lang sa distansyang bahin. Kato mga lalaki nga nagmasahe siyang ulo o usa sa iyang tilan, naghinanaw lang namo. Dito ko nakapangutana sa kong kagalingon, unsam din yung klase nga tao si Ram. Pila ka adlaw pa mami nagkaila, nagkauyab din mi, mungwa ko makailan niya sa tibok niyang pagkatao. Nanggawas ming duha si Ram silang lungga o dito sa usa ka coffee shop nito mi para makatarong mig istorya. Dito kalmado kay siya nga niangkon sa tinuod kung unsa siya kabuang, kabugoy o kapating sa una. Mo nga taas na nag-edad. Pero wa gihapon makahuman og kurso. Kay sige kunog kahagbong, sige balin-balhin og laing kurso. Barkadista si Ram, daghan kay siya mga amigo nga gipakaginoo pa siya gani kay lagi dili ni mo atras og away kun dunay hilabtan siya mga barkada kini daw siya ang mupalit dayon sa away Papa Joe. Karon nga nakailan ako nimo Francine, I hope nga wa ka na turn off nako sad ha. Kay past naman to. Before man ta nagkaila, nag-usab naman ko din nagkakita ko nimo. Mao gani nga happy kay silang mama ug papa nga nagkauyab ta. Ganahan silang makita nimo kay ikaw kuno mo nakapausab nako. Wa na lang ko suko kayo nga to ni Papa Joe. Siya nagsulti nga nausab na siya. Ang usapod nako nga nalipayan kay ang iyang parents nga buto kuno kayo nako. O gusto sila nga makailan nako Papa Joe. So mao to Papa Joe gidala ko ni Ram sa ilaha. Medyo may kaya ilang pamilya. Na sila ay family business. Din nagtrabaho po ang iyang inahan o gamahan sa pribado nga kumpanya. Kamanghurang lalaki si Ram sa upat ka babay, niyang maguwang nga puros na mga minyosan. Mo nga spoiled brat kini og matud pa nila si Ram ang sakit sa ilahang ulo. Pero not anymore Papa Joe. Kay gipamatud-an gyud ni Ram nga sukad nga nagkakami ang iyahang mga dramatic changes, gituman niya ang iyahang promise nga di na siya mubalik silang lungga. Kay bawa na mo kung say naadid to. 100% ang pagtalikod ni Ram sa mong dotang buhat. Pinangga ako sa tibok pamilya ni Ram, labi na siyang mama. Pero si Ram, wa pa nailihi sa kong pamilya. Actually, wa sila kasayuran nga naguyab-uyab ko, Papa Joe. Kaya lagi bawal pigyot ang maguyab-uyab. Wa magyud ako'y gisultian bisag usa ka tawo about sa mong sitwasyon ni Ram. Mao nga nakalitan kay ko diyang usa ka adlaw niya na kalit lang nga nitunga ang mga ginikanan sa balay nila ni Ram. Kauban ang upat ka mga igsuong mga lalaki. Pagawas na ko sa kwarto namo ni Ram, mao na lay akong nakita akong tibok pamilya nga nagtindog na sa sala nga murag mga army nga andam na muasdang sa gubat Papa Joe. Caught in the act ko kay gikan pa ko naligo tungod kay basa pa akong buhok. Ako pang giputos og towel. Unya, nakapangbalay outfit ragyug ko. Ang tingog sa kong papa ang nilanog sud sa balay nila ni Ram. Tinuod yun ay Francine nga nakiglib-in na kadrig lalaki diri sa syudad.
Matod pa sa kong papa nga nasuko gyud kaayo sa kuha. Akong mama pod naghilak. Din akong upat ka mga igsoon lalaki murag kakanuno nagtao sa kasuko. Nibalik ko sa kwarto na mo ni Ram og nanglak. Nidagan ko kinahadlok ko sa kong pamilya. Ilang gitabangan og tuktok ang pultahan kay lagi pagawason ko nila. Nadungog pa na ako sa gawas kong pinakaisog nga mangod nga ningon nga, "Te, gawas diya, libin-libin na ka, unya talawan manggaykay ka. Dili ka katubang namo." Diha man po sa sud ng daan si Ram. Mao nga kaming duha ang nabalaka og usaon namo pagatubang ang akong pamilya. Ingon ka, nakahibaw na sila nga okay ra nila nga nagtipon ta diri sa amo. Mabalakon pa nga tingog ni Ram nga nakiistorya nako pero kalmado siya. Ug matud niya, iyang gawson ang pamilya nako para tubangon. Ayaw lang uy, hadlo ko anang usan ako kamanghod kay isog kay na. Basig sukmagon ka. Anyway, naman dito sa gawas imong papa, mo'y ni pasabot sa kong pamilya. Matud ko pa. Akong gipugnan si Ram nga mogawas. Ingon na Mika, bata-bataon niya itong panahon na Papa Joe. Madungog pa namo sa sud ang mga tingog sa gawas. Ang papa pa o mga igsuon na ako nga tag-as kay tingog, pero ang papa ni Ram nagpaubos sa gid kayo ug mao'y nangayog pasaylo. Ang nibawan sa tibok pamilya ni Ram nga dunay blessings ang akong pamilya sa pagigtipon nako kang Ram. Wa sila idea nga namakak lang ko nila. Ug karon, wa na ko masayod unsa ko pagatubang ang tibuok na akong pamilya Papa Joe. After pila ka minutos, wala ko makapugong kang Ram dihang giablihan niya ang kwarto. Kaya di ko na siya talawan. Okay na daw niyang masukmagan. Angay gud ko na niyang atubangon ang akong pamilya. Ug tuod man, pag-abli sa pultahan sa mong kwarto, ang kinumo sa kumanghod ang nisugat sa naong ni Ram. Bisan tuod og teenager pa akong manghod ug niwang pa ang bukton pero sakit-sakit sa to'y ang kinumo. Nagpasukmag resab si Ram. Pero ang akong mama mo ay niali sa iyang lawas para di na magkagubot og samot. Gipatago ni mama sa iyang likod si Ram para di na masukmagan sa akong manghod nga mo'y agresibo gyud kayo nga manakit Papa Joe. Dili na ko sila mabasol. Ang akong pamilya magud Papa Joe, God knows unsa kun la kamahal. Dili ko kamanghuran pero I am the only girl. Ila kong gibaby-baby sa amo. Ako ang ilang happiness sukad nakamatngon kog buot. Hangtod nga nagko nami o kinahanglan ako nga mupuyo sa lugar kung din adto ko muskwila sa akong kurso nga nursing. Kung naibawaan pa may pagdidton lang ka sa tuwan eskwela Francine, matud pa sa akong mama nga naghilak dayon. Gingnan niya nga hipuso na daw nako kung mga gamit kay muuli nami sa amo. Walay lang nabuhat ang mga ginikanan ni Ram gawa sa papangayo ug pasaylo. Si Ram pod o pinahimo kay gidala na magyuko sa akong pamilya balik sa among probinsya. Para des kasayuran ninyo Papa Joe sa tanan nga ang akong pamilya sa probinsya inila sa pagkamaayong background labi na gyud sa espiritual ang nga hisgutan. Dr. Deay ang akong papa sa Rural Health Center sa among lungsod. Dinasayad ana, born again Christian pud ang among relihiyon. Very conservative kayo sila. Natural ra pud to ilang reaksyon kay si bisag kinsa naman siguro makahibaw nga ilang anak nga gibibi-baby nila in few months ago. Wa na, nakikipag-live-in na og lalaki. Diyan namin sa sakyanan padung uli sa mga probinsya pero ang akong tibok pamilya wag gyapon na human. Kami duha si mama naghinilakay, siyempre kang inahan mangyud ang mas lumuog kasing-kasing og dali nga makasabot. Dili maihap ang sorry nga akong gisigihan og balik-balik og sulti nila. Wa man say nakibaw ani. Kamura, kita ra. So ato na lang ni isekreto. Dito sa tuwa para way makibaw. Matod pa nila. Pero suko gyapon nga nitubag ang akong papa. Kaya sa pagtuon ni mo Francine, nagunahon ko sa isulti sa mga tao, sayop ka. Kay di sila nga akong concern. Ikaw ang ikabalakan kay bata pa kay ka. Asa naman itong pangandoy ni mo sa una nga mahimong doktor nga second year palang gani sa nursing. Nakipag-live-in naman ka. Buotan masab sila nako pa. Pinangga ko sa tibok family ni Ram. Unya, muhuman masag ko sa kong eskwela. Tubag ko pa. Dili man ka na nga magkabalakan ni mo Francine. Yes, tinuod. Pwede ra ka mo eskwela bisag asa. Pero ang imong pagkabuang sa sayop nga lalaki, di na mo madawat. Matod pa sa kong papa.
Natinga ako kung sibot pasabot sa kong papa nga sayop nga lalaki daw si Ram nga kabuutan ni Ram. Kuwang naman lang gani nga di ko pahilakon mura kong prinsesa sa ilang panimalay. Di man gani ko pahugason og plato bisan og kausaw wag yung ko sing hagi ni Ram. Og didto gisulti nila nako nga sa wa pa daw sila niadto sa balay nila ni Ram ila kining gipasiay daan. Ug ang sakit lang kay ang puros bati ra gyud nga binuhatan ni Ram ang ilahang na diskubrihan. Puros negative, barkadista, bisyoso, gangster. Huwag na human nga kurso. Pila ka tuig na sa college pero wag yun natapos. Apil po di ay ang pagkababaero ni ini, which is nakaibaw na po ko ana. Pero okay naman na ako kaibaw na ko nga nag-usab na si Ram. Kailakay ko sa akong uyab. Pero unsaan ako pagpasabot ang akong pamilya nga nag-usab na si Ram. Huwag pakialam ang pamilya o di ko makapadayon sa ko ang pag-eskwela. Wanig ko nila pabalika sa syudad. Diyon na kong eskwela for the remaining semesters. Unya, pag-abli sa sunod sem, gipa-enroll ko nila sa usa ka public state university nga duol sa among lungsod. Si Ram ang first love, first in everything. Mao nga lisod kayo i-move on. Labi na nga wa nasab siya mo contact na ako. Ako pa'y nangita og paagi nga makakontak niya. Pero niyatong tuiga, mga tuig, late 90s, wapay uso ang internet. Cellphone gani, wapod. Ang naa kay landline og mga beeper and pager. Manawag ko sa landline nila ni Ram sa city pero ang mama o papara ang akong makaistorya. Kay matod pa nila, si Ram mismo ang mubalibad nga di na siya ginahan makikistorya nako. Kung kamugyod sa akong anak Francine ang gitaganas Ginoo, para sa sagusa, siya na mangita o pamaagi nga magka-cruise pagbalik ang inyong daan sa akong anak. Mora niya ang pirmi nga hinunduman nga parents knows best. Wa sila gusto nga may tabo nga ikadaot sila ang mga anak. Paminaway mo mga ginikanan day. Anyway, bata pa man ka. Og si Ram, wala pa po ipakita sa mga ginikanan. Muna pirming isulti sa mama ni Ram o papa ni Ram, diri ka na ako every time manawag ko sila. Kung akong pangutanon og asa si Ram, ang ilang tubag, nangita ko ng pamaagi para ma-proud ko niya. Hangin kayo, way klarong tubag. Ang ilang yung pirmi balik-balikon, og sultin nako kay ilang gi-remind, unsa kadako ang paghigugma ni Ram diri kanako. Moro gyud nay gipanghawakan ako para dili mo buhi namong duha ni Ram, bisan sa tinuod lang. Wa na mi klaro. Pero hoping gihapon ko Papa Joe nga one day, kung ready na siya, mukalit na siya og butho sa amoa para pangayuon ang akong mga kamot sa akong mga ginikanan. Padayon nga ng labay ang mga adlaw. Third year college na ko sa konkursong nursing. More than 1 year na ko nga way balita kang Ram. Usa ka adlaw niya to January 3, my 18th birthday. Simple lang ang celebration sa akong dibu. Ako na pud nga pagbuot nga simple ra gyud kay di man po ko ginahan og bonggang nga celebration. Kay in the first place, wa ko'y escort kung magdibo-dibo ko o mag-debut. Kung dili naman lang gani si Ram, ang akong escort may pagwa na lang. Pero kung ibawaan padiay nga mutungal kalit si Ram sa kong 18th birthday, may padiay nga nagpakotilyon ko, Papa Joe. Maam gunayantay suggestions sa kong parents pero ako ang nibalibad. Yes, Papa Joe, diha rami sa balay nag-celebrate og gamay nga salusalo ra sa akong 18th birthday. Diyang dunay niabot nga espesyal kayo nako. Of course, ako naman na-mention. Si Ram ang niabot sa mua nga halos di na makita ang iyang naong kay nasampungan sa dala niyan dako kayo nga pungpong sa buwak. Diha pa lang siya sa gate samtang ako naglantaw sa jealousy na mo sa bintana. Wa ko makalihok dayon. Murag kandila nga giugbok. Pero ako mga mata nagtuna ang mga luha samtang ako mga ngabil nagpahiyom. Mahadlo ko nga muduol kang Ram kay basin og kasukan na sab ko nila sa the whole family nako. Ang ako mga igsoon lalaki mo ni gawas og nakaistorya kang Ram sa gawas og wa po kadungog unsa ilang istoryaan. Ang akong papa mo ni duol nako og igunita ng wabaga dayon ingon nga lakaw tagbuwa si Ram. Nagbalin-balin ko sa kung pananaw nilang duha ni mama o papa. Dayon ang utana ko, okay ra ba? Nagdungan sila tando, Papa Joe. Mura yung kabayo nga
nakagawas sa kwadra Papa Joe. Nilukso ko o nidagan paingon sa gawas. Dayon akong gisayluan ang akong mga igsoong lalaki. Bahala na sila. Basta kay gimingaw kay ko ni Ram o nidritso ko gakos niya. Nabuhiaan na gud ni Ram ang yanda nga mga buwak nga regalo unta niya nako Papa Joe. Nagila ko nga nagakos kang Ram. Luha sa kalipay kay abi nako og ang gisulti siya mga ginikanan nga magpaabot lang kuno ko. I really thought nga panglubag-loob lang to nila para di ko mag-uol. Pero tinuod yun di ay ang netabo. Nibalik si Ram o sa tanaw nako, lahi na kaayo siyang porma. Mas formal na o mas mature na. Kanang halata na nga dunay ikapanghambog Papa Joe. Happy 18th birthday Francine. Marog yun niya kung gipaabot nga panahon nga legal na ka para pwede na ka na kong pakaslan. Matod pa ni Ram nako Papa Joe. Nilingi ko sa kong mga brothers o naginanaw ako. Nigawas po sila si mama o papa o sa tanaw nako. Mas lagi pakitang pagsupak. Mao di ay, kay sinabutan na nilandaan ni Ram. Si Ram mismo ang ni-promise sa kong parents nga di siya magpakita nako o di pa siya ready. Ang iyang pasabot nga ready in terms of financial matters. Kato pa ko nga nag-training di ay sa TESDA si Ram o skilled course. Kamo may requirements para makatrabaho siya sa abroad. Kundi napod dito nagtrabaho ang iyang uncle nga igsuon sa iyahang papa. Katong gisulti ni Ram nako pag first meeting namo nga graduating siya engineering course kay baka kraton niya Papa Joe. Nabilong na to sa iyang bati nga binuhatan. Right before nga nagkakami. Pero sa gikaingon ko na, nausab siya. Murag ni turn gyud siya og 360 degrees pagkailan namo Papa Joe. So yes, during sa mga times nga unreachable si Ram, busy siya sa iyang training di ay sa TESDA. Then nag-apply pa abroad somewhere in the Middle East. And after 1 year, nakatigom-tigom siya og timing pod nga nag-18 ako og matud pa niya, legal na daw ko nga pakaslan. Gituman ni Ram ang iyang mga promises diri kanako sa kong mga ginikanan and in return, na-appreciate po nila ni Mama ug Papa o sa akong mga brothers ang iyahang gibuhat tanan. O pila ra may istorya pagkaugma dayon na may ang Mama ug Papa ni Ram sa amoa. Dinalian yun to kay gusto yun ni Ram nga makasal nami before siya mo balik sa Middle East. Fast forward Papa Joe, kasal nami si Ram. Diyan nibalik siya sa trabaho abroad. Mingaw kayo kay dapat unta na siya permi o napata mi honeymoon nga stages. Pero tuwa, nilarga dayon siya kay may tawag sa iyang pangitang kwarta. Tuwa sa laing nasod ang tubag sa iyang mga damgo para sa among pamilya Papa Joe. After one contract, niuli siya sa Pilipinas si Ram o nibakasyon siya og mga 3 months. Ug sud anang panahon na nakabuog yun mi kay buntis nako sa among anak. Pagbalik niya Middle East, gipanganak nako ang among baby girl nga wa siya. Pagkakita niya sa personal sa among anak nga 3 years old na si baby Shane, ang akong parents na ay giparintahan nga 3 doors apartment. Ang akong papa mo ni-offer kang Ram personally. Kami na lang kung puyo sa usa kay unit nga apartment para na lang dili siya mo balik sa abroad. Ni-offer po ng akong papa ug unsa daw kinahanglan namo, kwarta ba kuno o i-start namo og business. Naluoy na mong sila namo nga pirmi na lang mi layo sa usag-usa. Mas angay kuno nga na si Ram while nagdako ang among anak. Kung ako'y pabuton, gusto gyud akong dawaton ug unsay panghatag sa akong parents. Pero si Ram, lahi siya prinsipyo Papa Joe. Kay di gyud siya mo dawat. Gusto ni Ram nga gikan siyang pinatuluan gyud siyang singot ang among balay nga among puy-an. Dili man balay ang gustong tukuron ni Ram sa iyahang pamilya. Sakyanan sad Papa Joe para komportable kuno ang iyang anak ug ako. Dayon magtigom pa siya og 1 million para sa iyahang ikapital ug business. Iyang gusto nga business kay auto shop nga connected sa iyang trabaho sa Middle East. Unya mag-buy and sell siya og second hand nga cars. Natanan ang mga plano, kompleto kayo, pero pangutana kanos akaha matuman. Nidako na lang si baby Shane, 5 years old na mong anak og maayo na kayo makikistorya siyang papa sa video call. Usa ka adlaw niadto samtang nag video call ang akong mag-ama, nadunggan nako ang gihangyo sa mga anak ngadto siyang amahan. Papa,
pauli sa Christmas ha, kay December 25 man na ang birthday ni Jesus. Then sa January 1, New Year. Sa January 3, ang birthday ni Mama. O sa January 14, akong birthday, 6 na ko. Matod pa sa akong anak. Gipasabot siya ni Ram nga tungod siyang trabaho, di siya makapauli anak nga date. Mag-video call lang ta baby ha. Pasensya na nga. LDR ta. Matod pa ni Ram. Unsa man ang LDR pa? Pangutana pa sa akong inosenteng anak. Gipasabot na pudugtaman ni Ram ug mao pa to niya ug matod pa niya sa among anak nga magpasensya lang. Usa kay hapit na kuno siya mauli sa Pilipinas ug giniguli niya for good na. Di na siya mobalik sa trabaho ngadto sa layo. Nalipay kay kong anak nga nagsigig imagine nga naa na pirmi ang iyang papa sa amoa nga di na kinahanglan mo layo. Ug tuod man Papa John niabot ang December 25, nag-video call lang mi si Ram, puli-puli mig atubang sa camera si Baby Shane. Mao pud nay among gibuhat sa New Year's Eve. Mo nga dako kay kong pasalamat sa teknolohiya nga murag maoy nagpaduol sa mga relasyon nga nasa lagyo na himutangan. Pag-abot og January 3 mausab ang akong birthday. Og lahi gyud ang gibuhat namo adto kay gi-wish man gyud sa akong anak nga gusto ta siya nga makatupad mig tulog kaming tulo sa iyang papa. Ay kabala ka anak, magtapat tagtug ron. Matod pa ni Ram sa among anak. Ang iyang gibuhat diyan nga tug na mi si Baby Shane iyan ang pagkagabi iyang gipabutang sa among tupad ang iPad. Kundi naka-turn on paghihapon ang among call. Dayon, gipicturan ni Ram ang screen nga murabag nagtapad yun tinood min tulo og katug Papa Joe. Mao pud nay among gibuhat sa birthday ni Baby Shane. Gi-on lang namo ang video call hangtod nga nakatug mi samtang si Ram sa layong dapit, nagsige lang siya og tan-aw namo nga nangatug Papa Joe. Gamay na lang pag-antos, next month muli na ko Pilipinas ug di na ko mobalik, magkauban na ta pirmi 24/7. Matud pa ni Ram din namo og ni Baby Shane. Of course, nalipay kami. Nalipay ang bata og halos wa nila ing mugawas siyang baba nga muli ay na ang iyang papa. Doon na may desk calendar Papa Joe nga maoy akong suwatan sa mga importante nga mga reminders nako. Pagpakli gyud nako sa month of March, ako na din gisikolandaan ang pizza sa arrival ni Ram. Gidrawingan pod og heart ni Baby Shane ang vacant space sa among date sa calendar. The night before moabot si Ram, halos wa ko'y tug tibok gabi tungod sa akong paghinam-hinam nga tagbuo na namo siya sa airport pagkaugma. Mga kadlaw na siguro ko nakatug mong late na pug ko nakamata. Maoy ni pukaw na ako pagkaugma ang akong brother nga sayong niadto sa panimalay. Nalimungawan pa ko pag-abot niya. Naglibog ko nganong murag di madrawing ang naong sa akong igsuon. Okay lang ba sila si mama magpapa? Pangutana ko pa sa akong igsuon og nitubag pod kini nga. Okay naman sila te. Pero ate, wa pa di kakibaw. Tubag pa sa akong manghod. Ha, unsay akong mahibawaan. Uy, unsam ni tabo. Atong mga maguwang okay ra sila. Pangutana ko pa ug usab niya. Ate, gitawgan man daw kanila pero wa ka motubag mo nga dito sila sa tuan nagkakontak. Tanaway mo cellphone te. Matod pa niya sa akong manghod. Nga nagkanga-kanga nga musulti nga ambot di masabtan ang reaksyon samtang diya sa akong atubangan. Nakuyawan na kayo ko og akong gidali pagdagan ang akong cellphone og tuod man dihay daghang mga missed calls nga naka-register og numbers nga gikan sa abroad. Same og country code sa country nga diin gitrabahuan sa akong bana. Og tuod man dito ako nabasa ang text nga maoy pinakasakit nga balita nga ako nabasahan sa tibuok na akong kinabuhi, Papa Joe. Wala na ang akong bana. Patay na si Ram. The night sa iyang paglarga, doon ako no'y aksidente sa iyang gipuy-an o usya-siya sa mga nakabsan sa kinabuhi. Nawadan ko kusog o kung wa pa na ako guniti o ako guniti sa kong igsuon basin og natumba na dyan ko, Papa Joe. Di ko gusto nga mutuo. O bisan pa manggani handod karon, di pagyapon ko makatuo nga di nagiday mo balik pa si Ram namon duha sa akong anak, Papa Joe. Sa pagsulat ako ini akong istorya, Papa Joe, 5 years old na ang 5 years na ang nakalabay. Og abi ninyo unsay akong teknik
para di masakitan pagtaman. Akong giprogram ang kagalingon nga nalang gyapon sa gawas sa nasod si Ram. Nagtrabaho lang gyapon siya ug LDR gyapon mi. Ug maabot raw niya ang adlaw nga magkita mi pag-usab. Ug kanang adlaw di na gyud mi magkabuwag, Papa Joe. Inigabot ang adlaw dili na mi LDR, Papa Joe. Dahil salamat sa pagbasa og Merry Christmas. Kini mo magtatampo, Francine.